Pag-abot sa ting pamulak, hangin bugnaw kaayo. Sa kurangan na mukad, murag damgo sa layo. Naglakaw ta sa dalan, nga puti ang palibot. Nagatulo ang petlos, hinay nga nagpalupad. Nagsuroy-suroy ta ubos sa kahoy, nagkatawa samtang ang hangin ni huyop. Nindot kaayo tanaw ng kalibutan, murag gihimo para sa atong kaimutan. Sakura, cherry blossom sa Japan, nagkayap-yap ang bulak sa kadalanan. Nagtanaw pa sa langit nga malinawon, samtang ang petals nagulan-ulan. Sakura, sa gabi ug sa buntag, naglataw ta nga walay gikabalakan. Sa matag bulak nga mahulog sa yuta, na ay handumanan nga dili malimtan. Oh, oh, oh. Nagpicture-picture sa ilawom sa kahoy, ugang sakura murag nagsayaw karon. Bisan layota sa atong pamilya, ang kagwapa sa panahon makawala kami nga. Sa Japan nga kahayag, cherry blossom ang naghatag og kalipay. Hinay nga hangin nagdala sa petals, murag musika nga kalma ug simple. Sakura season puno sa pahiyom, ug ang kasing-kasing na batik kagawasan. Sakura, cherry blossom nga nindot, nagpahinumdum nga ang kinabuhi mo labay dayon. Musa maglata ug magtan-aw sa mga pulak nga nagsayaw-sayaw. Sakura, sa ilawom sa kahayag, nagpuputa samtang naghinay ang gabi. Ug sa matag petal nga mulupad palayo, na ay